Pagpangoya, bilis sayon, labi na kung ikaw mauton. Ikaw lang kanila pala umon na yung pakyason. Ayay. Mas nindot yun ning waputa. Murag dili lagi ka musikat ani ba? Guys, mo viral lagi ni guys ba, mo viral. Itsura palang gugtunun na ang dalaga. Maalasan lagi si founder ani ba? Kanang mga babae pilian, angay ragit silang magabaan. Kay ilahan ang panahon mo, ang mga lalaking mauton. Malipay ba mo? Malipay ba mo? Magtigulang na dalaga. Ayaw mong sugot guys. Naput ang dalaga karon, Ngano man? inapili na nilang wapuhon. Uy, nag-level up na. Ang mga mauton ilang palawayo. Kung nagani sila'y gwapong makitaan, ila dayong pakyut-kyutan. Kung maot ang makitaan, ilang katauan. Naw pa na, No, pa na, lubot na. kanang mga babae pilian. Hangaran yun sila magabaan. Kailahan lang Pala umon, ang mga lalaking mauton. Malipay ba mo? Malipay ba mo? Anong tawag mo yung gwapo? Ang mga mauton, magmantinir na lang o bayuton. Ayay. Mas nindot ng mga bayot o bostray pilion. Labi na yun kung magtulog na, imagine na lang nga dalaga. Mobile na Ang lang yan ba? ko na lang bahala, nagmanimahong tae. Kanang mga babaeng pilian, Ang radyo silang magabahan. Kailan ang palaungon, ang mga mga lalaking mauton. Malipay ba mo? Malipay ba mo? kasi ano lay tawag Gwapo. Salamat, salamat.